Personay sa Philippine Coast Guard Southern Mindanao District dakpan tungod sa kasong rape. Suspect person of interest sab sa pagpusil-patay sa usa ka pulis. Pinasikad sa warrant of arrest gisikop sa kapulisan ang usa ka personahe sa Philippine Coast Guard Southern Mindanao District nga nakabase sa General Santos City adlong Miyerkules kini tungod sa kasong rape nga giatubang niini. Mismong sa headquarters sa Coast Guard Southern Mindanao District gisikop ang suspect nga si alias Z, 30 anyos. Apan gawa sa kasong rape, lakip sab kini sa persons of interest sa pagpusil-patay sa usa ka pulis nga nakadestino sa RMFB Sarangani Province sa Barangay Baluan sa General Santos City diadtong Sabado alas 2 sa kadlawon. Subay sa investigasyon sa kapulisan nga una nahitabo ang pagpamusil, nakita sa CCTV ang sakyanan sa personal sa Coast Guard nga nagasunod-sunod sa biktimang pulis. Sa karon, priso na sa Police Station 3 ang suspect samtang ginapaabot ang commitment order gikan sa korte. Una dalhon sa General Santos City Reformatory Center kun City Jail. Wala na kini mihatag og pahayag.